Hagim ka na, taga po tayo. Akan, okay, kanat nila na yun. Short ako yan. Ay, naku. Hindi, pwede nila ako. Ayun si nga na, bitaw na. Siya. Ay, mo dito na, mo dito. Ano, adyo ija, adyo ito, traba dyan kwaon. Kanaray mo kayo, sud, delikado rin, tumakan ka. Tumakan ka na rin, sud. What about this one? You like this one? This is a dinosaur. Ay, lutod luha, oh. Alay ko, garsa ka rin, ay. Ang ipauli na dito, garsa. Mato na ko kay alas 7, midda kape na. Bye-bye. Bye, fish na dalton. Bye-bye, Ting. Ay? Amping tayo, lakang ka dalton mabilin. Pero itong pikas na maali, basi pwede sa mula agda rin, oh. Ha? Hi everybody! Another day na karon ako mag-vlog hapon. Pagika ni Undoy. Kay nabisilay ko. Ako rin nagligong dato kapit kamulis ko. Kahadang-hadang ko si Ar. Kay ara naman kiada dyan. Ya? Ara kiada naman kaado. Manguan naman. Mangingis pa ganyan. Mangingis arang ka-sweet. Manguan naman si Ja. Bataan ni mamugmo man. Ja, si Undoy. Ito akaron si Kandi kay third day magilahang seminar. Ja, ag si Dalton. Namangat kong Dalton kay kamerang duha. Balik ta! Grabe na nga hajang ning duha si Ar. Kay ara may kidi kay Ja kay na dangag ba kay sabon ko na hajang na hanala magigana hajang na nung to kay ikid magyapos planggana bisag isa sa planggana lisod na lagi liguon og kanang usara pero naka human ra pa pud may bisag ngato ato nga iko ha bisag mag-vlog ron oy ako mag-vlog dasod hapon nag uli kay kuan man kanang alas 5 naman sila nang human ali pa jang dalton pagkakita mo oy pagkagabi na hapla man si Puko kay garading kaputas ang lawat to kapo da karon ni sa do sila Undoy kay naano sila buhaton. Ag si Dalton alas 5 mata na. Morning. Good morning. Pambugiro na pakitas dang nilakwan. Kabanas mamaali guys ja. Muli na pud si Janja kay na sila buhaton si Terry Mukuli. Uban. Stay at home sa takaruno kay na itatay. Importante nga buhat. Oh, nga naman. Oh, hi. Oh. Mukhaan si Jamo sa muhay si tas camera tira kasong ka. Hi, hello, hi. Nagfag lagi. Bugnaw ta dari guys magfag. Pero may kita mo sang gi-upload sa reels sa sang adlaw, grabe lami agfag baga ado. Dara. Ako ganahay magluto-luto, maglihik-lihik ron kay sakit tagang puson. Bitaha na gani kay naka-flow na gamay. Tas adlaw grabe. Tukar pa dagang allergies. Hi guys! Sabi nang gibinuangan dyan. Ipok pa ilok. Ipok pa ba yung mga pailok na? Mara magtalay. Oh, ato na sa mga ali. Salamat din ha! Uy, ti, ako ati ay ti! Lagi patag sa Undoy. Priya, ito lagi. Lagi sinina na. Ha? Pero sinsiyo, talan. Dawa ta kayo kasi. Pagdiraman. Da, dyan na. Marap ka la. Sige raman. Ipalit og pang ayan na. Baon. Ano ba yung bagas sa kita? Nasabod. Nagdugo na yun noon. Di mo na nang lupos ipakaon. Ganun ka ano ka? Hi guys! Yan na sing katire. Woohoo! Dugas sing katire mabari. Doon ako si Mana. Lipas Dalton. Hoy! Nagihok ko naman na. Na. Wala ka na. Mama na ijag. Basta sama ka. Ang hindi pala po sa patandangan sa plaza. Huwag na. Eh, lapok pa man. Sige mag-uwan. Nanay pamahon mo na lingkod na dari lamang na ija. Basta makatimaho na siya. Napa may salin nito. Makatimaho na sa pamahaw. Maglami na gijahang. Ipalit po sila. Paubo-ubo na. Side chair. Lingkod na to na. Yamaw na ka. Alas 7 na. Mo na ija magpaubo-ubo. Lingkod na. Landa banganan pa rin. Oo, lagi. Muit na ka no. Oo. Kay kita sana. Alas 7 naman di ay no. Wa man di ko pa kanang nanay di ay. Doon sa bas nanay nakalimot man ako. Pagkana to lang. Pero bugno lagi itong litson. Nasrip. Isa na mo. Yummy. Magod ni. Kaya ang paborito ni mong lakatan. Ikata sa nakakaadyo? Magprito ko ron. Di? Mag-practice na kita na lamang duha. Kaya mabisi na sa tatay. Ano yung nga? Kung pag-atag abogado nga amahan. Ay kaso gi kuan. Ay kaso gi si kaso. Abogado na. Kaya mag-practice na sa tatay ng pagka-abogado. Kita na lamang Ang wato kag puti dali ka na pwede sa industrianan. Ako na, kaya saan namang may Tapos ubay na lang dahil ka mag-drive. hindi ko kayo lisensya. Kailang tulo. May lisensya, patay ta. Dari pas ubos sa munisipyo, tingkagaw na tas pirisuhan. Ay, mara puri-puri yun. Ano na, Ija ija mo na ka ito na na siya.
Murot Wala gamay. pa ka naglugaw na? Pakailan, pero di nalugaw ka na adlaw lalo oy, substansya pa ng puro lugaw. Dapat lugaw ka isa ka adlaw lugaw ni kog malain pod. Oh. Banana na pod or gahapon kay potato, carrots ug rice man. Na isang adlaw kay rice and chicken ug munggos. Mad, mas dagdag pa ka ng di ay. May problema. Basta na lang man kuri-kurion sa Kaya gamot. hindi man magluwag. Ha? Halagbong kaulim na. Di dyan magluha guys, kay nga gianad man na og high chair. Mura sa undoy, kaulim na. Sobra pas kaundoy na. Ha, pagkaundoy kay kamay ra man nagija grabe. Mura mo ka ng kaliksi. Murag maingana, may Tiin, kubis ka agad. Drink sa water. Pag 6 months, itong first niya nga kaon, magi pa. Linggo na nila. Salamat guys sa naghatag sa high chair kay ugwa ni high chair ball magkaha. Naanad mo sa high chair basta malingkod sa high chair kay ball na siya nga magkaon siya. Hala ka arang dugo naman di ay. Hala ko kabantay ra nang dugo hang. Kuan abi ko gamay ra to nga kuan ang dugo na diri daghan. Ag. Nang bugas lagi kay. Wow, lagi kutot nga nara ko sang kilay ja nang sabud. Dara itok na. Naitok mo dyan malay ito kung... Saka na-ants. Nako na-discover ni Dalton, ganahan po si Zaug Klakatan. Ha! Nagluto ko kuan mga kagahi, pamahon na monetary kay. Si Undoy, ninggikan sundoy, alas 4:30 man sa Gadlawon. Mga ito kadiga mo kay. Ikapoy mo puto na to. Tugtog sa jo, matapog sa jo. Kita sana kadang? Sunod ko ni ko rin maghaling. Aram Galing ka na. Ha? Ito ka dyan yung magka, ha? Pasensya na mo sang purma guys, ha? Kay nga niyang gisuti, okay, tagsanina nga open para makapa... Suso kong dalton. Kaya kinalaging angka na. Mag-arte-arte ka pagkasuot nga magkamulisod ka mo. Nujoy mong batang ngitag tutoy. Ahon tani nga lutason, ang ining suway ko. Sus, tabang bang kamao naman ng huling. Ang nabutangan na kung nagpait, pero di salaman kay kuan pagpusisa. Uy, happy 10 months na! 4 manero. Happy 10 months! 10 months naman siya karon. 10 months naman siya, pero hanggang na. O bakaya naman dyan na, ho. Taman 2 years. Antusan. Yeah! Happy 10 months! Happy 10 months! Woohoo! Woohoo! Wa mo Oh, 10 months na ina. Okay ra, basta medyo pang lawas. Ikaw man tay minus magparagat. Medyo pang lawas naman, oh. Yeah! Hey! Kiss ko, be. Agtang, be. Ano ang kiss? Happy 10 months! Ang cute-cute naman pala ng baby na yan, eh. Ilibin na. Ang cute-cute naman pala, eh. 1 year na. Grabe, madyagang ko. Ano Ano di arang panahon. Arang. Bago pa ganit ko ng anak. Nana, 1 year na. Nagkakahoy ni Undoy nga makakuan. Gusto ko ako'y mga huy. Kaya ang panghudon ka itong gagmay. Kaya itong gagmay kay Tigwan. Sinaog man da dun. Kupanin ko dang. Mga huy. Tapos ato dapit kay nadatudaghan. Ganang, mahadang mo diha ha? Iri, mahadang mo diha. Kanang naikuan. Mas Undoy kay arong bilig bata ako gusto mga huy kay. Mingaw na ko pangahoy. Diyan ka ng gagmay lang ko nga. Kay gusto mo sila ubin o gagmay. Mga magkainon guys. Sus. Pamagkumagkaraw mga hinungdan. Pang puspusan di agha magud pang kaangay gamatoy di man pud pwede og pila ka buki pasla kay di man masigo daw magpupod dugay mo hilakot lang tong gagmay kay nigngana ni mas lukay wa na laom na ina nataranta na kadungog og motor wa man namas tatay nataranta di ba ta nataranta di ino ko tapang aron ni jang karata aron ni jang karata Motor kay magkisi-kisi mo lagi. taranta di luoy. Ano siya? Ya, nataranta? Kisi man. Oh, te. Oh. Huwag ka kalaan. Sige, sige. Huwag ka kalaan. Yehey! Nanas tatay! Yehey! Mapay kong tubig kaya ligo ta. Nanay mo tagbo dyan tatay. Hmm? Siya pa yung magibati doy, magkisikisi mo dyan. Hindi, magkisikisi mo dyan makakita ano yung sabi yung magibati. Kilig po ka. Uy. Kilig ka. Uy. Pero kiligan lagi ka. Siya, sana. Kilig po siya. Makalipoy. Huwag ka kalaag ron? Huwag ka kalaag? Kuto man may ugma. Man may kuhan. Maghuldi man pud meron. Hindi sila masimba. Dito man. Muli malagi ka. Last 10 pagbalik. Di pala sa usudan yun. Ipapahuway pa mo. Last Last days. 10 panutong na ito. Diya, halis na pwede. Alis. Dapat sa tubig kay iligo na ni.
Naong sa nalipay, be? Naong sa nalipay, be? Kaya nanas tatay? Naong sa nalipay, be? Dikit-dikit sabi? Dikit-dikit sabi? Nagutong kayo. Timbakuwas naman. Hihi! Nanas tatay! Hihi! Aduh, deh. Kaya naman, luoy. Kabuhi na. Uban tagtap sunod. Pwede ko mauban din kami duha. Tap. Na, hindi ko kagwanta. Ay, si Dalton guys, naman na naligo. Ako, adyo ko ligo guys. Gahapon ra ko ay ilis. 24 hours adyo ko nga ilis. Nga na di kapait din yung may matang inada. Napakagi pamati. Ikuan mo ko gidis minuri ako ba. Mabito na nang wanjo ko rescue dari Ate Ali. Salamat mo Ate Ali. Si Tiri na pinipulip. Salamat mo mga igsuon kay mo rescue na hog ang ginahanglan ko. Nja, si Undoy, naman gitugtan siya nga mabalik na siya og tour guide. Kay tour guide man na si Dadaris Alicia. Nja, kay nagkuan man kanang nagpatawag bitaw ag taga munisipyo sa mga tour guide. Namin tuning balik, matuning ko balik na laman kay sayang man pud ja. Ug naamoy mga gustong suruyan Dadaris Alicia, labi nag Alicia Panoramic Park ug tanang mga cave nga na. Punta ka ni Diyos Undoy kay si Undoy aniti na kay. Before pa mi nagkauyab ni Undoy tour guide na siya, mabito nagkasuod mi na kay ako lagi vlogger. Gusto ko vlog-vlog. Nja, si tour guide man. Wag dutong time haras sige gamit lagi po pero makalaag ko, matinang kulig po ko. Sa mo na nga karon ni kuan man po na may opportunity ni abot nga kanang nagpa-seminar og utro or nagpa-training og utro. Mo to nga hanggi pa kuan siya, hanggi pa apil na laman kay gusto man jud siya na mag-uura man siya namo ang ginang okay ra lagi mi, di lagi may unsa daris bay. Jadi man pud ka kada adlaw mo guide. Kay kuan ra man ka kana ra kang kuan ra sa bay kontak ra jud gisa ra mo kontak ni ja kay di mo sa pud adto ra jud magpudyo kay naman pud may mga lakon-lakon. Ngayon nagbay kontak ra siya mo kung naara siya bakante. Yan na mo guide siya pero usually magud guys is buntag sa Ju kasagaran gud ang daghanan turista dare sa Alicia Panoramic Park kanang buntag sa Ju. Kay kuan man way init ba kay hike ba ja? Damo na nga. Ano sa nakapangtalas? Na. Anja sarto nakawa na ko sang last istorya. Yes, Kadang trabaho. Kagwang kadang. Damo gyud pangutanas diri nawa na ko sang topic. So mo lang ito. Gusto mo wala guys kung takaram undoy kay para makakuan mo legit og kanang kuan well trained kay actually sila man si unang mga guide sa una lagi na stop ra man nas undoy kay maghimong driver na stop si jam ginan balik na laman kay sayang man pud ja kaya ra man jud pud na hadari basta wala man jud ko ibati-ibati na timingan lang magad karon nga disminorya ko ja disminorya ko mura pud yang tilog maminhod bawo karon ra pud noon nga kana na operahan ako ba ja na maglisod po kung dalton grabe na pangkiata ka ja una ko ibation samot wala nagkajukum na ko lang sa plane so mana nga kuan opportunity gud po na ninja nga maka-vlog-vlog sa gawas sa maka-extra income pa aside sa ijang nga negosyo o napas jay kita sa ijang tour guide nga nalipay pud ko nalingaw mo pud to siya lipay ra man pud mi agapi okay ra man mi daris dalton kay okay ra man nang kuana kay kumbaga og isid sa maka-guide okay ra man kay naman jay makauban ijang pag-guide kung nagna jay milakaw nga importante so yan nalipay pud ko kay alik na siya sa pagkuan pag-guide hoy Hi, sa lagi. So, more to guys. Kaya today, maligo na dyan ko. Kamera namitpit na ko. Nilaran na ko sa kagalingan. Salamat sa pagtanaw. Wala lagi to. Punta ka lang yung number ni Undoy. Ang ibutang na sa screen kung ganahan mo musuri. Within, alis siya rin ni Undoy guys nga guide. Pero na po dyan makontak siguro sa laing lumsod. So, ganahan mo mula sa Alicia Panoramic Park o sa cave na may cave dari nga. Lamikod nga cave. Basta kakontak ka rin sa Undoy. Huwag namin gustong laagin kay kuhan man sa ka na tour guide. Punta karagang tatay. Ina, tuta karagang tatay. Mo ni number ni tatay, ang iba sa screen. Sa ganahan mo laag sa Alicia Panoramic Park. Oy, aghara dang ikakuan ni Joy, ka-suggest ni Joy, mulaag mo Alicia Panoramic Park. Pangadlawon or buntag sa Joy karang way init in saka para abot ito makakuan pud mo sa sunrise. Pwede pug sunset or sunrise. Ug ana mo nga nga mapagod mo. Grabe inita. Excuse me. So, mga guys, thank you for watching. Don't forget to like this video o subscribe sa wa pa. Bye.